Mayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw ni ining handumanan sa usa ka awit. Ilabi na sa mga artistang maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Tawgalan ko sa pangan nga Michael. Sa di ko pasugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, even the nights are better. Drama presents RMN Dumanan sa kaawit. Ano ba na siyang kaagi karon? Mao kining sa kalalaki nga nagpuyo sa address sa Cebu City. Ang tumatatampo nagdasingan nga Michael. Precious! Michael! Dali na mo! Pangao na mo! Oh, ma. Wala na meron, ma. Oh. Nga naman ka. Walang... Nalipay na ko nga inyong gi-welcome din sa imong pamilya, love. Kay bisag ka no siya, wagid ko makasuway ni. Ang saon, katubo mugod ko nga si Lola Ramagoy na anak ko. Love, ayaw na lagi pagkunahuna, ana. Dini sa amo, welcome kayo ka. O, giisip na kanila ni mama magpapa nga pamilya. Maong dali na. Mga una ta kay nagpaabot na sila sa mama. Apo, maayo kay na uli ka na. Doon ako ibalita nimo. Unsa man na? Apo, nanawag si Papa nimo nako. Unsa na? Tinuod ka? Oo, Apo. O gusto niyang mubawi sa tanan niyang mga pagkuwang diha nimo. Paadtoon ka kuno niya sa Manila dong. Adto ka niya dito pa eskwelahon og tiwas. Siya kuno mo pa eskwela nimo. Ay, maayo na lang kuno nga sa ingon anang paagi makabawi siya nimo. Oh, nganong mura man kagwa malipay, ha? Ikaw na? Biyaan ka din eh. Ay, Apo, okay ra ko, uy. Mausay gusto na ako nga sa dili pa kumubiya. Matunhay ang imong kinabuhi. Gusto na ako nga makahuman ka gyud sa imong pagtuon. Aron sa ingon, way mga tao nga makayano-yano nimo kung ugaling naa ka na'y mahuman. Manawag ko nutog balik si Papa nimo nako. Aron ka mo gyud mo ay magkaistorya. Sa ato pa. Mubiya day ka din sa ato. Og biyaan ko nimo. Love, mubalik ra ko. Pero unsaon na lang kung makakita kag lain dito. Love, di na mahitabo eh. Mahal kita ka. O, dili di ka ibaylo ni Biseng Kinsa. Sakit man para nako nga magkalagyo ta. Pero gusto ko nga matuman nimo ang usas imong mga pangandoy. Nga magkabanding mo sa imong amahan. Dili ko gustong idaw na nimo, Michael. Thank you, love. Thank you sa imong pagsabot. Kaya sa magkamulay ka. Anak, si Tita Olivia din nimo, ang akong asawa o ang imong mga igsoon. Ay, buti at nakarating ka dito ng maayos. Maraming salamat po. Nagday sila ang pamilya. Nagdali dayon, dadon ka sa kwarto nga imong katulgan. Sige ba? Oh, Jave, share mo ha. Share kayo ng kwarto ni kuya mo ha, okay? May magagawa ba ko? Oh, Jave, nagkausap na tayo tungkol dito ha. Sige ha, biyan taon na mo. Sige pa. Hey, sasay ka magtulog. Ayaw kong matatamis pagtulog. Sige na lang.
Matug na lang ko kay magpa-enroll para magulang. Dako aday ining eskwelahan na eh. Sa umin ako ha? Wa mo ko masuhito din hindi pita. Hello? Ah, You look so unfamiliar. Bago ka dito, no? kagwapa niya. Yes. Bago pa ko dito. Kaya pala. Anong hinahanap mo? Ito yung section ko. Magkaklase pala tayo eh. Ay, sabay na lang tayo. Sige. Salamat ha. Ako nga pala si Tonet. Ikaw? Michael. Gwapo mo, ha? Wala kang gagawin sa Sabado? Wala naman. Bakit? Labas tayo. Ako ang taya. Sige. Uy. Kadagkam din ni Miss Call si Precious. Saon ko nga. Sukad lang nga nagkasuod ng tunit. Sige naman sa gumig kuyog. Naunsam sa ko. Muram ko malingaw kung ikakuyog ako pa Miss Tunit. Magbuwag ka lang siguro ta, Michael. Oh, Precious, love. Unsa pa may kapuslanan? Imbis komunikasyon na lang gani mo inaan nato kay layo ka. Pero wa man gyapon. Wa ko kay bawo kun unsa imong gikabisihan diha nga tagsa na lang kayo kang magparamdam nako. Precious, busy lang ko sa kong pagdoon. Tingano? Ako din dili ba di ay? Parehas naman siguro ta, Michael. Pero tungod sa kong kamingaw ni mo, naningkamot ko. Nangita ko paagi aron maka-update lang ko nimo pero ikaw mo na nakagwa diha. Love, Mausalamat na lang sa tanan. Og kalimti ko. Precious. Okay naman ang akong pagtuon pa. Mayo. Ayaw biya yun pag binuang ha, Michael. Ayaw biya yun usiki ang akong pagpa-eskwela ni mo dinis Manila. Wala ko gipamunit ang kwarta din aron lang maka-eskwela ka. Pa, Siguraduhin mo lang na maasahan yung anak mo. Ewan ko na lang kung hindi. Ay, kung makagraduate ka na, ikaw na sada mo pa-eskwela sa imong mga manghod. Ngano, di ka mo sugot? Michael. Naku, hayaan mo na. Huwag mo nang isipin papa mo. Para iwas stress. Buti pa, nood na lang tayo dito ng movie. buti ba nga? Ikaw lang mag-isa dito sa bahay niyo? Ako lang. Wala kasi dito parents ko. May business trip. Tunit, ang lapit na ng mukha mo. Bakit? Ayaw mo ba? Tunit. Gusto kita. Alam mo ba? Tunit. Oh my God. Wala na may magtao sa kwarto eh. Kami lang dalawa. Aminin mo. Ikaw kumuha, no? JB, anong pinagsasabi mo? May tinabi akong pera sa kwarto. Pero wala na. Tayo naman dalawa sa kwarto eh. Ginawa mo, no? Nangawat kag kwarta sa imong manghod. Nangunay ka? Pa, dili na ako mabuhat, oy. Sabi ko na nga, bay. Kahit anak mo yan, hindi mo pa rin yan kilala kasi hindi ikaw napalaki niyan. No. Tita, sobra na po kayo, ha? Hindi
Hindi ako pinalaking sinungaling ng lola ko. Hindi ako pinalaking magnanakaw. Sa tingin mo, maniniwala ako sa'yo? Hindi ako magnanakaw. Basta na ha! Wa kay utang kabubuton. Galing na sa iyop ko sa akong desisyon nga papasod ka din eh. Wa ka may respeto. Ngano ako pa? Ha? Girespeto ba ko ninyo din eh? Gani, tingali sad. Nasayop sa ko sa kong desisyon nga ni apas ko din eh. Kaya nagtuo ko nga inigabot na ko din eh. Isipon ko ninyo nga inyong pamilya. Pero bisag ka sa wala na ako ma-feel pa. O di ay! Sige, balik sa Cebu. Tanaw na itong mabuhi baka. Teka pa no? Mura kang makasultan ako sa diyang gamay pa ko. Layas! Karoon naman ka nagpakaamahan ako, di ba? Ah, Ayaw kalimot nga nabuhi ko. Pila ka tuwing nga wa ka sud. Mabuhi na kong bisag wa ka. animal! Layas ha! Layas! Kinahanglan niya imo ko palayason. Okay mo layas ko. Bakit ka nandito? Pasensya na, Tonita. Ano? Layas kasi ako sa mo ako tatanggihan eh. Pwedeng dito lang muna ako for the meantime. Pero Michael, Sige na. So yan. Gikan sa iyong kwarto ang lalaki. pwedeng balik ka muna sa kwarto? Saglit lang to. Huwag ka masyado magtagal, ha? Michael, hintayin mo ako dito sa labas. Oh. Ayan. Hindi kita pwedeng isama rito sa bahay na tinitirahan ko. Alam kong kailangan mo yan. Bumalik ka na lang sa Cebu kasi wala kang maasahan sa akin. Tonita. Hello? Bati ka sa ni mo eh. Uwamagin ko ni mo ipaabot nga mauli. Nagsulti pa lang ka nga. Nag-isot ka na na idinhi. Nagpiraot ako na uli lang. Michael, condolence. Precious. Nauli na di ay ka. Naala sila sa mama at papa. Salamat nga ni Pilar mo. Salamat nga ni agyapon mo bisag. Bisag napasakitan ka. Nagkinahanglan kag muunong nimo karon. Maong ni ami aron unungan ka na mo. Precious. Michael. Michael, bangon na. Huy. Huy. Precious. Nga ni ang ka. Pasagdi ko. Wanay nagmahal ako. Gusto na lang sa kumuapas ni Lula. Gipadadaan ka ni mama og utan og isda aron makakaon ka. Tanaw ni mo. O ba ginagmahaling mo? Precious. Tanaw ni mo. Anhion ka ti kakaron kung way nagmahal ni mo. Precious, sorry. Sorry sa kung nahimo. Sorry nga tungod sa kung nabuhat mo. Nakibuwag ka na ko. Nagpaabot ramang yung kunin mo pa. Abi ganin akong dili na yung kamupalik din eh. Maayo na lang gani. Kaysa dihang nagbuwag ta, huwag yung ko'y nauyunan sa mga nanguyab na ako. Tingali.
Wa pa lang ginakalabaw ni mo, Michael. Precious. Mahal di ka, Michael. Og ayaw ko siki imong kinabuhi tungod lang kay nag-uol ka karon. Ayaw ka bala ka. Na ako. Na sila sa mama o papa. Ang daming mutabang nimo aron malabangan nimo ang tanang pagsuway sa imong kinabuhi karon. Precious. Salamat. Mahal sa kayo, tika. I was the lonely one. Swerte kay ko nga nakakita kong tinuod nga pamilya sa kong uyab na si Precious. Bisan pa man sa kong nabuhat sa ilang anak, pero ilagyapon kong gipasaylo o gidawat sa ila. Naningkamot yun ming Precious nga makahuman sa mong pagtuon. O nagtinabangay gid mi aron nga mulampos. Karon, naa nami mga nindot na trabaho o nagplano na sa ming magpaksal. Dinilang tutob, daghang salamat, RM.